Good morning, good morning, good morning mga ka-OFW, good morning. Tanan-tanan, good morning sa taong, good afternoon sa Pilipinas. Yeah. Karon mag-i-share na ko sa inyo ha ang kwan. Karong adlaw mga kabesyo na ako ikwento sa inyo, ako istorya sa inyo ano. Kay ganina nagbaktas-baktas man may ganinang buntag kauban akong alaga. Nya karon atong niagi pang mga semana nami suki sa kanang isda karon nangutang mi ato nga time ganina ni bayad na sad mi sus kay daghan makay siya dala nga isda iyan na pud mi gipautang og usab namalit nangutang na pud mi isda daghan kay mi giutang nga isda na sa di na nako pakita sa inyo tanan kani karon mao ni akong lutoon karong adlaw next time na pud tong uban kay naa na sa freezer akong gisulod karon kanina pud ako ang akong lutoon bali magpaksiw ko magsinigang o kanang mao na ang sudan sa akong kauban dili ni sa akong amo no ako amo ara ning duha sa akong kauban so karon kabalugid ko nga daghan na kayong gihidlaw dira no gihidlaw na kayo mo og kanang paksiw kabalo ko nga daghan kay mga OFW din nga dili makakaon para sa ato ang pagkaon na Filipino food. Pero kami blessed kay mo no kay pwede mi mukaon, pwede mi magluto bisag unsa. Kung alam ka maulaw lang kung say kay ang isda kung magpaksiw di ba manimaho man jud ano labi nagsuka, tangan ni magsuka manimaho gyud no. So kami blessed kay mi kay pwede mi magluto bisag unsa. Sa pag magpaksiw, basta lang di lang sila makabaho. Pero prito di ko pwede makaprito kay baho jud kaayo ang isda nga prito no. Karon akong himuon isinigang, magsinigang ko. Kani siya mga kabesyo, ako ipakita sa inyo. Kani akong gipalit ka ganina. Presko kaayo siya, gikan pa siya sa dagat. Kay bag-o gid siyang kuha. As in presko gid kaayo. Fresh na fresh. Akong ipakita sa inyo, 20 dirhams ako ang giutang. Bali ang presyo ani 7 ka buok. 20 dirhams kung sa ato is 200. Sa Pilipinas no dili ta mo palit og 200 kay may na lang nang kuan mamalit ang tagbaratuhon niya isda kay mahal kaayo ang 200 daghan pa tag pwedeng gamitan so budget ta sa Pilipinas pero dire pwede ta makapalit kay gamay ra man nilang kwarta limang kag 20 dirhams lang gamay ra kaayo 7 ka buok isda na ni siya sa bato ipakita nako sa inyo ha mao ni akong gipalit 7 ka buok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 siya kabuok. Dalagang bukid daw ni siya. Actually, ang namaligyan ni is ibang lahi. Ambot nga no, nakabalo siya nga, mao ni dalagang bukid. Wa gani ko kabalo nga, taga dalagang bukid sad ko. Bitaw, joke, nag-joke ra ko mga kabeshi. Kani, nag-joke ra ko sa dalagang bukid. Pero taga bukid jud ko no. Pero wa ko kailaw, dalagang bukid bay pangalan ani. Ako amang gud pag ako makakit-an nga bisag lapu-lapu o unsa pa ba diretso na ko sa akong hunahuna nga isda sa bato ni diri sa Pilipinas di ka kapalit og ingani da ka presko og 200 ra ang presyo ang mahal kayong isda karon sa Pilipinas diri barato lang so inutang na mo ni siya no naa po kuy dagko kay nga barilison naa sa freezer tulo ka buok 20 ra gihapon. So karon akong ipakita sa inyo unsaon ako pagluto, magsinigang ko og magpaksiw. So ako sa niibutang diri no, iset aside sa nako ang uban kay ang uban paksiwon lagi hation. Tan-aw na ko kung sa kadaghan ang kay tagaan man pud nako ako ang duha ka amiga, no? Tagaan pud nako kung duha ka amiga para makatilaw pud sila ba. Naa sa kuan dili na mo kauban diri. So kailangan patilawon pud sila pala share the blessing ba ana share the blessing kani mga kabashi ako na ning gilimpyuhan ha kuan na ni limpyo na ni tanan karon so, ako kabalo ko pila ka buok so akong bahinon no kay duha mi diri sa akong kauban plus duha po na ako kamiga sa gawas sa akong tagaan so ako iyaha tama gyud 2 4 6 8 ka buok 8 ka buok among sa bawon 8 pud ka buok among kuanon so kaning nabilin paksiwon ko ni siya among mga kabesyo pero tika
Sana presko kaayo. Kating ka presko gyud. No? So kani ako ni sabawon, limpyo na ni siya, ako na ni siyang gilimpyuhan tanan. Ang mga ingredients nako sa sinigang is of course ang lemon para may asim-asim, onion, bombay kung sa atua, no? Kani dako kayong ginger. Kanang unsa na pangalan? Luya sa atua o kamatis o ang dahon-dahon, pero makoy dahon-dahon, mao ning repolyo na lang akong ibutang, no? Yan, butangan na itong asin. Wala man bitsin diri, oy. Yan. O ang pinakahumot. Di gini mawala sa ato, ano? Tanglad. Lemongrass sa English. O chili. Butangan na itong sili. Sili espada man sa ato, sili kulikot. Unsa man ni sa inyo tawag sa inyo, sa amo ang good sili espada man daw ni. But nga na espada na, no? Nya, kani diri ako na ning gipang prepare tanan, nay para sa paksiw. Makita ninyo mga kabeshi. Kani para sa paksiw, kani o kani para ni sa paksiw. Nya kani para ni sa sabaw, sa kung sinigang, kani pod o kaning kamatis o kaning tanglad. Kamo mga kabeshi, unsa man inyong ginahalo sa inyong sinigang, kay kana ra man gud ako ay ngana ra man gud, simple lang man. Kani ako ning tanggalon mo kay lain man kaayo magkao kaani. Dili na nako ni hugasan mga kabeshi, kay limpyo naman ni siya. O pwede po din ako hugasan kay ako pa mag-slice, no. So ana na siya, no. Ing ana ang pagluto. So lami kay ni siya karon mga kabeshi. Lami kay ayan ni siya. Ani siya, no. Pwede po akong hugasan kadali mga kabeshi, no. Yung lami kaayo kay ang ganina nang lakaw magud akong mga amo mga kabeshi, mauna nakaluto ko, no? Nakaluto ko para lang gyud sa amoa. Na dako kay kung time para magluto para sa amoa. Mao nang ingana. So di na kay nato ni hugasan uplasan kay gihugasan na ni nako sa ganina, limpyo na siya. Karon atong ilunod ang kamatis. Kay ato na ni pabukalon ang tubig, ngana ni tubig daan, no? Ano siya tubig daan? Ani? Nya. Ginger. Ako ano pong ilunod daan? Ginger. Ay! Nahulog. Ginger. O kang garlic ang bombay. Wanay garlic. Unya ang tanglad para humot na siya kaayo. So, ing ani ang mahitabo karon. Ako na siyang pabukalon. Ako na siyang pabukalon mga kabeshi. So, yung ani ang mahitabo, no? Ang ito nang gilunod daan. Muna siya. So, habang nagpaabot ta, nga mabukal siya, niya atong ilunod ang kaning kuan. Pasensya na gid kayo kay watay laing kuan, di ta kabalo mo gani-gani sa atong kamera. Karon, ako na po siyang labay sa ako ni. Ato na po ning ato na ipatong diri kay kumana naman is